Laing tensyon na sab ang nahitabo karong hapon lang sa nagpadaing operasyon sa kapulisan sa KOJC compound sa Davao City. Atong sano ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, nagkatensyon na sab gawa sa KOJC compound mag-alas 3 karong hapon dihang kuhaon sa PNP ang fire truck nga nakapark kilid sa Gate 1 gawas sa KOJC compound. Buot sa pulis nga kuhaon na maong fire truck kay matud pa himuong ebidensya kay gigamit daw kini sa pagbabag ato sa rally niadtong Agosto 25. Nasita sa usa ka lalaki ang nagbitbit og baterya nga gamiton sa pagpaandar daw sa maong truck. Miabot ang usa sa mga abogado sa KOJC nga si Attorney Matt Santiago o gibarugan nga illegal ang ginahimo sa pulis kay duna pa'y Temporary Protection Order o TPO ug kinahanglan matud pang respetuhon sa PNP ang right to property. Pero nagmagahi ang PNP. Taod-taod gikuha ang fire truck o giguyod kini gamit ang PNP truck. Sumala sa Legal Counsel sa KOJC nga si Attorney Israelito Torion, gipanag-iyahan daw sa usa ka restaurant ang maong fire truck ug ginagamit daw kini aron mo supply og tubig kanila. Pero ibutang daw nga kung kini tinuod illegal gihapon kay uwahin na matud pa ang pagkuha sa truck. Sumala ni Attorney Torion kay milabay na ang pila ka adlaw human sa giingong rally. Sumala daw sa balaod ang pulis nga mukuha sa instrument of the crime o ang gigamit sa krimen, kinahanglan duna matud pay personal knowledge ang maong pulis nga ang maong instrumento gigamit gyud sa paghimo sa krimen. Sa maong kaso, ang pulis nga mikuha sa truck gikan matud pa sa lahi nga unit nga na-assign niadtong Agosto 25. Ang giingon sa pulis nagtuo sa Attorney Torion nga dunay de facto martial law base na sa ginahimo matud pa sa kapulisan. Sa bahin sa Police Regional Office 11 nga ang katong fire truck nga ilang gikuha karong hapon mauna lang matud pay nabilin sa mga ginakuha nila nga gigamit sa pagbarikada ni atong Agosto 25. Ug sumala ni Police Major Catherine Dalaray, ang spokesperson sa PRO 11, nga ang mga reklamo daw sa mga abogado sa KOJC ipresenta na lang daw nila ilang reklamo sa korte. Sara. Okay, dagang salamat Jandy Esteban.